Ako si Shella, ginaingon, kung diin ka natumba at tukausap mo bangon. Mao kining nahitapos kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Ay, kapoy ba ya ining magsikik commute eh? Dugay na ko maabot sa amo, niya gutom na kaayo. Kaagad yung motor, hindi ba sa? Madug lagi ko masakay motor. Kay kadaghanas na disgrasya no, magmotor gyud. Basti lang sa mga istorya. Ay, ako magamping ko. Ikaw yung angkas na ko. Bisag mahadlok gyud ko. Okay, saling na ko. Salig man. Adlok lang ko masakay motor. Mag-boarding house na lang ka ko. So? Every Saturday, Sunday lang ko muuli sa amo ba? What's sa masagawang boarding house? Mangita ko, kanang doon sa office nga akong gitrabahoan amo. O diya, okay ra kasi mong boarding housean, ha, Sheila? Okay raman ma. At least doon lang ko sa akong gitrabahoan. Pila mo kabuoksod sa inyong kwarto. Unom, tulo ka double deck, pulos may mga papay. Aw, maayo. Girls, pwede mo hangyo? Uy, basta man. Di na ko'y magawang ba, lalaki siya from Mindanao. Nihangyo nga, ano lang una siya mo sleep din sa boarding house. Ala, di man pwede nga lalaki din hikod. Sulti lang ang atong landlady girl, pananghid. Hanyo ah. Duha naman ka night siya mo stay. Mga gwapa man dahil kag mga ka-board meet day, hindi? Digit ko ganahan. Kung may baw ini sila si ma'am og sir, lagmit, papawaon git mi dinhi. Ngita na sa miglaing boarding house ini. Sheila, Stricto biya doon niya. sa ito siya, uy. Sabda lang ko to si Sheila, kuy. Stricto tong ginganlag sila da. Bantay siya nako. Tira ko gusto nga inistriktahan ko. Katilaw din yung babayanan ako ba? Konsekins ako. Ha? Hi. Ay! Niya pa di ka? Ingon mo sister kay mi pauli na ka. O, bitaw. Pero gibalikan ti ka. Unsa? Sige, sige. Sige. Abli na putan. Oh, gituanan ko ni mo kutsilyo. Sige ka. Singgit dia. Ha? Relax lang ha. Ay lang gipagsaba og ayaw gipagsagit. Aron di ka makatilaw og sakit pinagi ning kutsilyo. Ha? Patilaw di ka. Og lami pinagi sa dumpol nga kutsilyo. Ha? Hubo! Nabuang na ka? O nabuang na. Nga man, palag ka. Dili. Unsa dili? Ang kutsilyo sa mong liog. Baka na ba? Usa mag-behave ka? Nakasabot ka? O sige na. Hubuan na imong uniform. Ha? Hubo dayon. Sabat gusto ka? Duslakon ka. Sabay mo ako. Jerjeron, teka! Unsa? Shell, sunod si Mana. Mao na itong kasal. Kasal? Remote ka? Sa iti na ba ako? Pwede may mo rin kang asawa ng kalakihan. Ang sangkoy. Almo, okay ka nga. Mao sa Shell. Sakit? Sakit? Virgin pa hindi ka sila. Maluwi ka kasluhan ko. O nindot kay ako'y nakauna ni mo.
kami na sila. Kanan. Ano galit kami singgit, ha? Ni Asia, may tambong sa magkasal ni Elmo, di ba? Adjubal ka. Demonyo ka. Miss? Michela! Miss! Asa ka paingon? Ayaw din sa kilid, miss. Dili kasi tubangan paingon sa altar. Ha? Kasi may gisigihan mo tanaw sa kilid. Dali, miss. Tuwa sa Sir Elmo, oh. Naibong siya ngunong paingon ka sa left wing ng church. Ikaw na si Mrs. Sheila Alcazar. First night ro na to. Karong gabi yun na. Maangkon ko na yung mapagkababae. Ha? Elmo, ayaw. Relax lang. Miss, hindi ka ba sakitan? Miss. Anong mihunong ka, Elmo? Kasi nakaunan mo. Suntingin ko! Tunay lalaki nakaunan ako. Kisa siya. Suntingin ko sila! Kisa siya! Unsay nagbuwag na mong Elmo? Nakigbuwag siya ng kuma. Nabuang siya. Gahapon pa mong nakasal o niya nakigbuwag na siya nimo? Ano man? Ngay dili siyang lalaking nakauna na ako, ma. Unsa? May nakauna na, ha? Kinsa sila? Jobert. Jobert ang iyangan. Magawang sa akong ka-boardmate. Iya kong ganit, ma. Ginoo ko. Ganun, wa man ka magsulti sila. Aron ipadakop ng tawana. Bisa disulti ra ka na ako, kaya mahan ko ni Elmo. Nahadlok ko pa. Mata niya iyang pamatyon ang among kaliwat. O ang kaliwat ni Elmo. Usayang tani. Dili ka lang, Sheila. Ayaw paglagawa. Kaya magpatabang ko sa akong amigong general. Ipadakop na to katong nag-rape ni mo. Kinamatagan ng justisya ang naitabo ni mo, Sheila. Uy, kanina ko ba? Uy, ko! Wala ko lugusan, Sheila, ay! Among sinabutan nga mag-sex ng doha! Uy, ako! Dili na tinuod. Oo, kaya! Preso ka siya! Siya, mapasa mo relasyon ni Sheila! Uy! Makagawas ako! Balikon na mo tanan! Balikon mo! Na magkagawas, demonyo! Dili ka virgin! Dili na virgin ni mga asawa do! Ako na yung nakauna! Ako na yung nakauna! Dismiring hoy niya! Agay! Salamat kami to ka sa kong isulti, Elmo. Ibalik kayo mo mga butang sa itong kwarto. Ay, pagbiya. Asawa di ka. Love di ka. Elmo. Salamat. Biktima ka lang, Sheila. Love di ka. Love di ka. Salamat sa pagsabot. Love you. Salamat, Elmo.
Happy na Miss Elmo. Duha na ang among mga anak, usa ka lalaki, usa ka babae. Ikalimta na mo katong nag-rape nako. Ang lalaki nga nag-ismiring huy nako. Mga ko makasama ang kaagi ni Sheila, din hining tulumanon. What's a style? Gismering hoy style. Kini mo sugilanon gisuwat ni Cecil Daniel Sos Cabrera, dalit sa RMN drama.